Hello mga ka-idol, di ako karon sa may Mualboal Wet Market kay mupalit ko dinhi karon og sudanon sama sa isda og ingon man na karning baboy. Tagpilang kilo? Tagpilang kilo na? Kani siya usa? Usa lang nya tad lang daan. Parehara na pagkuan, slice. Dara dong oh. Ana, tota isda. So, mao to mga kaidol, nakapalit na may og karning baboy. So, mulipot na pud miring pikas mga kaidol kay mupalit may og isda diring dapita. So, ato ang liputon diring dapita mga kaidol kay na diri ang isdaan mga kaidol oh. Mao ni ang isdaan diring dapita sa Mualboal Wet Market. Yan. So mamili ta diring dapita mga kaidol og isda nga ato ang mapilian diring dapita. Ano man pagpalit dong, 240 rin ko. Ang dagko 260. Kanit. O kana 220 bi. May sagol mo. Unsa may isda? Malansi ni siya ubotod. Pero gamay ra Sagol din ha. Gamay ra ni nani na. May taginani Mo patanan. gani bitaw akong gina. Maontay nana. Dai nani ka randa. Tagpilang kilo? 260. Ha? Pila to? 250? 260? Ari sa kuno tadapit. Ari tadapit. Ang isda. Dako ang isda oh. Indota isda dagko. Sa ka kilo. Man makabuhi ng malansi mo. Di kagmay oh. Dakwa oh. Kapay lain ka dito kurte. Sabi ko daw bukod 300. Pila na lang? 220 na sir. Sayang. Ah. Dara ba yan? Pa. Salamat.